Ayo. Oh! Palit kog isda. Mao ni isda? Daan malagi ni. Tanawa, isda man naman, isda man na. Duda jud ko ani ba? Oh, di ba isda? Ay tuod isda. Ay gago gipapit lang naman nimo ni oh. Ay tama na ay talong. Alanganin pa man ni kaayo oy. Gagmay pa man kaayo. Ay adto lang ko sa tindahan oy. Ay tama na isda. Mupalit na lang siguro kong isda. Ayo. Oh! Unsa man? Palit ko. Sumay palito nimo. Palit kog isda. Ila ka buok? Unsay pila ka buok? Usa ka kilo. Hala, dili man ni kinilo mong isda dam, binuok man eh. Binuok? Unsa na luto na na? Adili oy. Hilaw, pero pwede man ni kaunon gud bisag hilaw. Buwang. Bitag pila man ang usa ana? Brato ra kay ni dam. Tagnoy bi. Ah, bratuhara gud. Oh, brato oy. Unsa day ka? Ang amo ang tinda dire. Pinakababa ang presyo. Garantisado. Tapos ang quality. Pikado. Duda jud ko na imong isda ba? Basin baho na na ha? Baho? Ay, nabuang. Dili, oy, nabuang. Abi ni Mudam kaning among isda dire. Prisko kayo ni. Kaya ang sudlanan nga among gisudlan, wind resistance. Kung makatilaw lagi ka, makaana lagi ka. Baho. Bahong kulang. Tarong dia ha? Wind resistance, pataka raman ka oy. Water resistance siguro. Parehas na sila, oy, kay na may resistance. Parehas na sila nga na resistance. Yes, Mandam. Mupalit ka? Idaw be sige. Tagay kog usa. Usa ka sa shi? Unsay sashi? Buang naman tingali mo anang iyong isda. Naaday sashi. Lagi dam saman mupalit ka. Be sige tagay tag usa be. Wala ta ko dia. Here's your order, madam. Mao ni isda? Daan malagi ni. Tanawa, isda man naman, isda man na. Duda jud ko ani ba? Oh, di ba isda? Ay di puta, hindi man siya mo. Di punggol. Ilongga ka bala, ma'am. Ano na isda, oh. Ay di puta, hindi man ni siya amo isda. Junk foods man ni ma. Gago. Isda man na, ma'am. Tanawa, isda man na, oh. Isda gani, katong nasudan. Dili man ni isda, fish da man ni. Ay, naku, naanapuntahan ni, oh. Dili man na fish da, ma'am. Basa haragod. Isda man na. Isda? Ay tuod, isda. Ay gago, gipapit lang naman ni mo ni oh. Isda man gihapon na.